Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Usay po tayo pasabot sa bakak, sir. Nganong mamakak mago sa akong birthday? Batan pa matingali ko nga makonsyo sa akong edad? Mao ba? O sila hitabo ni mo? Unsa na? Migahay na sab siya? Na, wag na. Gipatol sab ni. O si Batol? Dali. Dali ko. Paulo, pagmata, oy. Paulo. Sama na. Karon di ako mahibong. Ngano ang sa kaman niya cum laude ang hinang mo trabaho sa Isla Maria? Nahibaw na ba sumiyan sa imong sakit? Sakit? Oo! Sa imong patol! Pagka makaluluoy ni Mayan. Ngano to siya? Sorry, giliteral niya pagsabot akong kasulti. Ano ba eh? Sa may gisulti? Ay, bigahi ka man, God. Ako na yung naingon nga misugmat na sa bangimong patol. Mo ba? Nagtuho siyang patulon ko? Murag mao. Ay, yung saon nga migahi ka man. Kabo amang kog agak ni paglingkod.
Okay lang. Okay lang, Raji. Nood ka? Wa ka masuko? May gamay mo pagkatao sa tubangan ni Sir Bando. Salamat. Ang kadanghag mo ang nagbutang na kus peligro ta. Ang kadanghag rusan nimo may nagluwas. Ha? Okay ra magtuo sa patulon ko. Maong niara ko mo trabaho dinhi bisag ingon na nga akong ranggo sa akong pagtapos. Nasuplayan na siya sa katarungan kung ngano. Husto na ito, no? Askang buhang. Salamat, bay. Nga naman ka ganina? Saan sa imong gidamgo? Mao gyapon. Ang pagpaag siyang kamot. Dadulduol ko niya. Paminaw ko murag may talagsaong kusog nga mihakop sa akong utok. Dili ko kalihok. Pero nakita ko na sab ang pagpaag sa kong inahan sa kamot sa kriminal. Ya, nakita mo nang naon. Wah, mao lagi hapon. Wala gyapon nagtalikod. Pero diha ko sa indol. Kahit lang nga may misakdap nga talanawon. Pero at least ha, nakalingkawas na kus kong kapalpak. Oh, salamat bay. Tim day ka totally wagi kapuslanan. Mapuslam sa di ka usahay ang imong pagkapalpak. Sir Servando. Hello? Hello, Mian. Sir, nanawag ka man. Kumusta ka na? Okay na, sir. Nagtrabaho ko ng mga orasa. Mao ba? Sorry kung kasama ko. May tuyo ka maghang importante, sir. Nakumusta rin. Huwag may ipamunta na ko yung mga importante kayo. O sa mga, sir? Aware ka ba sa sakit sa imong boyfriend? Si Paulo? Oo, si Paulo. Gawas na kung nagkalaing boyfriend. Sir, o sa man hita po kang Paulo? Nga naman, nasakit siya? Okay na siya. Ang akong pangutana, aware ka ba sa sakit? Sir, why sakit si Paulo? Wala ka ba ibaw? Ha? Nga naman lagi. Nasakit ay siya? Ang permanente niyang sakit, ang giingon ko. Usay sakit? Huwag ka na niya sultihing epileptic siya. Unsa to? Epileptic? Oo. May epilepsy si Paolo. Sa ato pa, patulon. Siguro di ba o kanya? Kaya dali mo siya rekomendar nga mo trabaho sa Villa Salvando. Masagma niya kumlaude siya. Kaya sa matuloy mo dawat niyang dagko kumpanya kung ingon Sariana. Dili na tinuod, sir. Dili patulon si Paulo. Karon pa lang yatake siya. Gitabang na mo ni Raji. Kung nilagay mo to, pakisuntihin sa Raji. Sir, dili siya patulon. May talagsaon siyang abilidad. Clairvoyant si Paulo. Maingon siya ni Ana kung may makita siyang dili kasagaran nga panghitabo. Kana mga talan-awon nga dili makita sa kasagarang linalang. Patulon siya. Giilan ka lang. Bisag tinuod pang imong gisulti, Sir Servando. Dili mausab ang pagmahal ko kang Paulo. Unsa? Unsa to? Isugal mo ang imong gagmaon sa usa ka taong pahong-pahong? Dili siya pahong-pahong, sir. Intelihente siyang tao. Mas bright kay nako. O kung gusto ka man siyang pagtuo nga epileptic siya, so what? Unsa so what? Wa ka ba magkikitaon sa pagtanaw sa mga patulon? Isig-isigon ka sa talingban. Kani ato, sir. Sawa pa maedukar ang tao. Og sa mga taong wa maedukar may tungod sa usa ka matang sa sakit. Sa nervous system na maong patol. Sir, daghan kay mga tambal. O pamaagi aron kalikayan ang atake o matabang dayon. Ang pasyente mismo magkaila na sa iyang umaabot nga atake. Parehas ko sa ubang sakit,
sama sa hubak. Kung gusto kang mutambal dayon sa dili pa moabot ang maong sakit, malikayan na. Gaga ka! Kung mao ka na. Sutihan ko nila ang imong amahan. Dili ko musugot nga usikan mo lang ang imong kagwapa sa kataong patulon. Dili lagi siya patulon, sir. Tingali, may nakita na sa siyang talan-aon sa sud sa Villa Servando. Parehas nakita ng pagputol sa dila ni Ricardo. Nakita ka na niya pagtungtong niya sa Villa, sir. Ano gun lang, nga wa pagid kuno niya makita ang naong sa kriminal. Kanunay kuno kining nagtalikod. Unsa? Gipasagdan mo na lang unta. Wa mo na lang unta panalip di si Paulo gingon ni adto. Sakitan man ko kunang. Pero gihatagan mo katarungan si Sir Servando nga magbantay sa mga lihok ni Paulo. Maubitaw. Pumbinsiyon ko siya mapauli na lang. Mulikay na lang. Oh, sige. Sige, Mian. Malipay ko kung makumbinser mo siya. Mao gina akong buhaton nang. Mapauli ko karong weekend. Mao na akong buhaton. Ang pagkumbinser kang Paulo. Oh, kisig kontra mo? Ay, kinsa pa. Katong nagsigig katawa paglabay na tugod. Sagli lang na siya. Klaro kay ikaw ang gikatawan. Ibaniog niya dinis Bilya imong pagpatulon. Siguro ko na. Bahala siya. Sugot ka lang, anak. Kung may paagi nga malipay siya, okay lang. Total, hapit na maabot ng atong panahon. Unsa? Karon o ugma, hayan moabot na ang suwat na makapausab sa kalibutan. Ha? Mao ba? Tingali bayag muanda ra noon og pamusilon tang tanan din he. Pagkahingi ko, ora ba? Nakakita ko. Way sipyat kung mo na mo pusil. Muna itong likayan nga makagunit sa ginagiban. Oo, bitaw. Raji, pwedeng kada adlaw mag-practice ng martial arts. Kanang di pa ta matug. O sa pagmata na to sa buntag. Oo, may noon. Arong singtong ta. Salamat. Kinahanglan nga magandam ta. Kasi nasayod, kung sa kadlaw niya na maggamit na to ang atong praktisan. Sige ba? Anong buwa ka man mag-text na ko? O manawag ba hinoon nga niya na day ka? Maora gihapon. Dili ka makalugar. Kinagtrabaho ka. Di sa ko gusto mo ato. Bitaw, bisa ko musugot nga mo adto ka pa sa Villa Servando. Samtang dili pa ko ang tagiya. Kanang bapa mo ay. Madungkan ka kani? Bisa may makadungog. Si Raji, naibaw naman na siyang daan. Di na siya mahibong. Nahibaw ka ba? Gitawgan ko niya sa maagi mga adlaw. Nahasol ko. Nga naman, sa maiyang gihasol mo. Nanguyab na, may? Kago. Sagbat kay gidayan da. Kala, ay sa bugwa ko inter. May tawag siya. Aron mangutana og wa ba ko mahibawng patulon ka. Uy, ngano nga tawa man mo? Daan pagyud ko. Dauton ko ka nga tumian. Aw, tinoon masab. Sa to? Patulong lang dito ka. Bugahi ka rin galit. Di ba ako yung nagsulti, anak? So, unsa may imong tubag niyan? Unsa imong gitubag Okay niyan? lang, og patulon ka. Total, na may mga tambal. Bag-o na ang teknolohiya. Pwede na ganing operasyon aron mawagtang ka ng patol. Ay, gogma. Ka-very true. Ibog mo lang ta. Nangay kang maibog, malas ka lang. Uy, may lain pang angay mong timanan, Mian. Kinahanglan nga kung pangutanon ka ni Sir Servando sa birthday ni Paulo, ingnang April 10 siya na tao. April 10? Di pa imo man ang
ng birthday? Wow, bay. Nakatimaan si Mayan, bay. Nakatimaan siya sa pizza sa akong birthday. Karon, motoo ka na nga may care sab siya nako. Nga kon wa ka pa maguna-una, ayan, kami uyab. Oh, kinsa? Tay? Ikaw na? Oh, Tay! Uy, unsa gibuhat mo din eh? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bag-otang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.